Karon og napulo ka adlaw ang amahan sa gipusil patay nga si Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. nga mahatag na ang hustisya sa iyang anak. Kini ang gibutyagan ni Oscar Bucol Sr. atol sa pakiginabi sa XFM Davao ngadto niini kung asa nagtuo matod pa kini nga posible kining makabot kung seryosohon lang ang pag-imbestiga sa maong kaso sama sa tininuod nga serbisyo sa mipanaw ni ining anak. Tagay ko, tindis lang akong pangayo nga makita ng hustisya sa akong anak. Dali raman ay, sincero lang. Ang akong anak, kapitan, pangutana mo dito sa 3 de Mayo. Why krimen sa 3 de Mayo nga di masulbad sa akong anak? Wala siya ko na, why suporta? Girekomenda sab ni ini nga tutukan ang social media post ni Kapitan Dodong Bucol aron mas mapadali ang pagsubay sa mga dapat ilambigit sa investigasyon. Kahinumduman nga una na sab nangayo og usa ngadto sa 2 ka bulan si Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete alang sa mas palawman nga investigasyon labot sa pagpangbanhig kang Kapitan Bucol kansang pag-imbestiga pangunahan kini sa Special Investigation Task Group kun SITG. Sa pikas bahin, wala kapugni ang pagtiyabaw sa inahan ni Kapitan Bucol atol sa unang adlaw sa lamay mismo sa ilang panimalay sa Barangay 3 de Mayo, Digo City, Davao del Sur nga bugtong singgit mao ang hustisya alang sa iyang pinalanggang anak. Hindi ko malabot. Siya lang ako ibangita. Sa pagpanubay sa XFM Davao sa mismong lugar gilamayan sa maong kapitan, naobserbahan ang sunod-sunod nga pag-abot sa mga supporters niini. Lakip ang iyang mga higala kinsa susama ang panawagan uban sa intungdang pamilya ang hinanaling hustisya alang kang Kapitan Bucol. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.